Hello, what's up mga Bisaya? Kung bago pa ka sa among channel, Please do like, subscribe, and click the bell button. for updated ka sa bago na mga videos. So for today's vlog mga Bisaya, nakaroon namin ni Queenie nga maglaag-laag kung sa Simi Agas-Agas Bridge. Kabalo mo na guys kung sa Simi Agas-Agas Bridge dire sa Ormoc. Kung wala pa nakabalo, mamaoro gud siya sa Agas-Agas Bridge mong gitawag na mo ni Queenie nga Agas-Agas Bridge. Kay kuan man kanang lawom-lawom siya gamay, pero mas lawom gyud ang Agas-Agas. Medyo lang. So para makita sa wala pa kakita, tara ubanik ninyo guys. A few moments later. Hello, mga Bisaya! So nakakabot na gid mi sa among destinasyon. Mo gitawag namo ni Queenie og Mini Agas-Agas Bridge, pero wa mi kabalo bitaw unsay real name ani nga bridge, pero og kabalo mo ani sa pangalan ani nga bridge, just comment below unsay Comment lang. okay. O jud mi kabalo unsay pangalan ani nga bridge. So kung makita ninyo, lawom gyud. So wala pa mo ka ari lang mo sa diversion road. So far mapa mo gud man nabalaan nga lawom-lawom nga bridge diri sa Ormoc, di ba Queen? Wow! So mo to nga manahunaan nga mari diri mag-try mi og experiment kunuhay. Gamay ra ni experiment nga amo ipakita ninyo karon. So tara guys, watch our experiment. So karon mga Bisaya, atong experiment nga gamay ra gyud. Nagdala mi ni Queenie og duha ka itlog. Amo na siya i-try og pila ka seconds moabot gikan diri sa bridge moabot. Anong itlog among gamit kay para mabalaan namo before siya maabot sa ground o di pa ba siya mabuak. Kay na ako'y nabatian sa una nga ang agas-agas daw imong hugan og itlog di pa maabot sa ground, mabuak na siya sa kalawom abot tungod siguro sa pressure. Well, naa pa siya on air. So karon guys, ato tanawon og inigulog nato sa itlog, dito na ba siya mabuak sa ground or mabuak ba siya di pa maabot sa ground. A few moments later. So karon guys, ihulog na nato ang first natong egg. So, ato timeran kay para makabaluta og pila ka seconds maabot sa ubos. Muli ang second egg mga Bisaya. So ako na ni siya itagak.
Parang lama kayo. Gusto na agas-agasan. So mao to guys, no? So ang primero na mga egg nga gihulog, mura siya og na nalubong sa yuta marag humot tayo. Pero nabuak siya, di ba? Oo. Hindi pare sa agas-agas nga mo nabatian nga wa pa naabot sa ground nabuak na, pero kato siya niabot gid sa ground before siya nabuak. So karon among i-try og naog ngadto sa ubos. Wow! Kaya ka- Unsa na rin? Busig na yung mga unggoy nga sa ubos. Orang unggoy mahadlok na to. So tara mga Bisaya. Yes. Tara mga Bisaya. Kumanin ninyo. Mabasa ng pantalon. Nag-expect ko nga mag shorts ra ni siya kay sapa man ang amo ang arian. Kito ra man ito kabala. Ato tan-awon og unsay porma sa duha ka itlog. Meanwhile, a few moments later. Awkin. Ang Bisaya. Oh. Sa itsura. Di makita. Ni ang first nga egg na mga gihulog. Ang nabili na lang nga kuan eggshell kanina lang gyud. Amot sa ang uban. Second egg mao na ni. Murag mas nakita ang iyang kuan tungod mo na bato na iyang mga kuan sa itlog. Yung iyang eggshell mo siya. Tapos merong itlog. So mo na mga Bisaya no, di ami karon sa ubos. Grabe kayo no ang pagka bungkagid sa itlog. Mga anak kata-ana. O mga Bisaya ug mo ari gani mo skip safe gud mo. Kay lawan gud kaayo. Labi na og naamoy dalon nga mga kids ninyo, may pangabata dapat aware gud mong babantayan sila. Kay lisod kaayo gud ba? Lawan gud kaayo gud, di ba Queen? Bisag gani Yalisod ang agianan paubos. oh, bisag kami gani nga mga adult na mi hadlok magani mi lain gud kaayo gud. So mga Bisaya ug moari gani mo i-enjoy ninyo ang view, appreciate ninyo ang gihimo sa Ginoo. Pero di magpalabig sa bata. Yeah, dapat